يا من عصيت الله يوما غافلا الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga nugsami, mga pagariyami, niya kebegantaro sa makampat ausen. Naso mga kailangan abi tarbiyetan si iko mga watatan. Udi na mimbiat tano si iko mga watatan. Ginan so kapang watano kung mga watatano, kung mga kailangan si kuagamatano ng agama Islam. Yuto so kirida sirang kusiksa na ukisuliran si ikukasoga niran. Ay mga sayo din na pinaka-importante ipagdutano kung mga watatano na paganayron na sukasimbayang. Upama kubagu mas wata ka na isuko kong sukasimbayang na taros ang gunanaon kao na masjid. Sabapan ang ukatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa katiru anianun kaya panutulon Abu Daud bisnadihi hasan tigu Rasulullah amuru auladakum bisalah subuniu kumawatayu susambayang wahum abna'u 7 sinin asiran na pituragun ay dajiran. Ipagpuno karo. Apa nama pena dipno to mama na misugo kon so ay mana diyan na sambayan. Wadribuhum 'alayha wa hum abna'u ashab. Na dinigni ukiran o kiran pairan sa 10 ay dajiran. So kan dinig nga kuwata ka na kena ubay kan dinig nang ulalan sa benton. Kepakayamanan yan na mga salak o ukitan ka, na ubarwarbu o pakasakitan ka, so ay maanan yan na mataka. Ang tunoro ni sabab, hindi na sikrito sa Islam na ay paganay, inisugo yan, ay ingin mo imbiyat ka. Imbiyat ka si wata ka na sambayan. Nakagiya, amay ka, malayam sa wata ka, si ko kasimbayan. Na ayay sultan yan na yung kaya katiru wallah sa isa Quran, sa isa suratul Ankabut ayat ay ka-45 ati wallah inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar mata na ti wallah susambayan na kisa parian supaya makasisingay na gusto marata galbak. Padapan nakagi susambayang nagina ni mabubaloy kisul udi na gunsi o sorga. Susambayang nagina ni paganay pamagitungan sa alungan ng more kumagal ba manusya na upama kumakapas na karina sa pag-apas sulangan ugalabag ka na upman umapil na karina sa kapil suyamanan niyan na mga galabag ka. Padiyapan na upama kung buloy swata ka barasambayang na pumbuloy limpyo. Kaya pinakaminus na uman salungan na makalima makapangunab agyuto swapyo ibdasya. Padiyan pa na upama kumalim swata ka sa kasimbayang na pumbuloy makasag. Kaya so kaganatan sa buklian. Kaandi ikaw mauras sa kasimbayang na bapya to turuga na pembuat kapsimbayang suyamanan yan na wata ka. Mbuli sa wata ka baraw no tinaguyamanan yan na makasasalam mo ay. Kaandi man andi kali mga wata ka sa masjid na madagla din yan di ming ginawa di na madagla din yan di ming Bitiyara na di mbului awata ang makasasalam mo ay. Uli na wata amanan yan na mata o making ginawa. Ikadu, pinakakailangan imbiyatan o uli na ipagnuutan o mga matatano na sukasapang sa aurat.
Betadi labus iku mga watatano nga mga bai. Kadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iya katuruyan si iku hadis saga panutulaw ni Tirmidzi hadis sahih. Ati Rasulullah al-mar'atu auratun. Sububay na auratanan ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajib suka sa Pangiron ulang-ulangwan mangguta ayan inuntab so paras na usumbela apala dalima. Yung kaya na hadis na ay inipangdu niya katano na pembiyat tano sa mga watatano si iku kay tuiran ide. Pagpungga si iku kay tu iyan na taman sa amanan niya na 10 raun na pembiyat na kau. Wad ni pengdu nga kuwata ka na pangdu na kau nansi sagim ka na oras. Kagigim ka na oras na malbud ay amanan niya na kapembiyatan ko. Upun ka sobra ya giyam ka na amanan niya na 10. Katigas suwata ka. Na umana kasugun na baka niya nung kukuha pa karadiin niya. Baka niya hindi panablawi. Upama ko swata ka, ama manamiya kaladin. Natiro na kao na simbuyang at naglabok yan. Hindi ka tiro sa simbuyang kadin. Na pinumutmutsa may ito at tigil na sakadong kamaran ikaw. Upama ko ay manan yan na suwata ka, babay, na miyakalan, na ayang kong mayamanan yan na kapumang duwa sa kasipingin sa aurat. Ayamanan yan na may layong ka sala ko ang bubangalanin na tiga atau na nga susulatan na ka na ayaw bubtiro niya rakada tigin na si ina na di matao sumabay sa uso tiro na ka na wata ko lang ibatugo na ka na nga nakumbong ka na tina matan si ina ka magpakalpas kasala ko kaya loksan. Giyam ka na naamanan inindutan wagaman selama idid nastan miya kapia so katirbitan ko mga watatano kaupunsan malem sa mga watatano na makalasiran na amala awid akan ko. Gingap niya makaswa dumawa. Tiro na kaon sa bentong na tigin na kayo. Tiro na kaon sa kayo na tigin na bentong. Mga luksami, si kuwayamanan yan na bay, nasukas si Panginoon sa orat na miyak kalala asangan sa kuwayamanan yan na mga luks. Laburon suwina as kanyan di mamasaan sa amanan yan na mga gamit o di na mga liter no mga watayan. Kasadin sa pamasaan yan kung mga watayan, nagyutod ni mapamula sa puso kuwayamanan yan na mga watayan, sa gyutoy diran ingulalan si kuwayamanan yan na kaptokalayan. Ay sa di gumawa, daw mga luks na, di sila dirang, di man na, kurang susagutirang kuwagaman, ano man yung kapang di aweran si mga watairan. Mga luksami, iman to na, likaan sa mga madrasa, na dulugo niyo sa mga watayo sa giyong kaya mga madrasa. Unutin niyo sila nun. Kaupama ko pingarawat, 5 gawin, pinulugtan sila sa eskwilaan, na ay tanong di pung doon, ay tanong di pung round, idugaw iya, kipindulugun tanong kira sa madrasa. Kasi kung mga amanan yan, na mga pungadiniran, nagbubugaw O pangarawa tanong, sunggibu-gibu na pwede tanong o mga eskwilaan. Ay tanong di pung round ni 300, 400, 500, MB sa madrasa. Upama ko suwata ka, napkaya sa madrasa, nang una na uwang ka sa giyong ka na mga seminar o di na mga di mlileksyon ay tapikiran na swagamatan Islam. Turo na kaon na pamagi nga sa ipsu kayo niyan. Anong pakaso?
Upama ko mangubaya sa wata ka sa amanan yan. Na mga gujit, di nakapag-internet agilibag yan. Facebook, nanayamanan yan na, muna na ako, sugod ako na yan di muntay nagyang kaya mga wasyat. Ang mga duwang kwagamatan, wagama Islam. Upama ko suwata ka na, mapasangi ka pa matiya sa mga buklit na pamasaan ka sa mga kitab. Ayamanan yan na ita-transfer sa English. Amaridip man yan, manan yan, ayan magpumatiya, nagugkas ngayon yan sa amanan yan na oras. Inutanuan ng kailangan na masugutan mo sila nun. Nakagi alimutan mo si mga watatan. Limutan mo kirang kaan sila ni kulog sino ko siya kung narakadyahan na. Kamataan ka sulukas. Ada niya naman daw. Dan yan may tarbiya ko watayan nagyong kaya kasiubang na usukap siya pangin sa orat si kuya manan yan na mga bay. Nada alimu yan sa watayan. Wallahi ka pemrak ubang mana ilimu watayan. Kaya katiru wallah. Naya tigu wallah aku anfusakum wa ahlikum nara. Hiskan wa tigu wallah amya maratya na lidas niyo aginawan niyo. Nabusog pamilya niyo sa iku apoy ko narakajan. Nabagi-bugi na mga ipagapasa nga. Naubasara di ka di makasimbo yan. Naubasara ka mapipia ginawan ka. Napakalilipatan ka si mata ka. Kaya sugun ka wallah. May plides ka na ginawan ka. Nabusog ay manan na pamilya. Nainong kagagang ka. Kagagang ka ay manan yan na pagilay na ka si mata ka na tutong ko apoy ko narakat. Naupama kung kagagang ka nan. Na kena ubah pure abaka mana ilimu sa kambunutan. Kena ubah pure ab kubi ang kaswata ka. Kaya tito na ibu kubi ang kakiwatakan at namanan yan napipigar na kasarap. Ibet ko kapur wala ka bapiap na yamanan yan na mirampay so mga gradu di na miya degree mga matatanong ko pitima na namala degree. Nauriran sa buta sa Islam. So mga kailangan siya kumagamataan magam Islam. Na wallahi ka di man katapan ng asalungan na maure udisyan na kami imbestiga. Kaya tanong sa Allah. Bumabili sa wata tanong miya kanalay sabot, miya kanalay miya pasasisagyan kaya mana na western education. Na di mata sumbayang. Ini yang kata supaya matiasi ko sambayang. Ini yang kegagaw ba niya mabatiya sa Quran. Ini pun ko tandiyo ko yung na din yung matamat suya mana din na Quran. Kenal tanong mga anak sa mga pagariami, asukap terbiya tanong si mga matatanong, di kambita si mga matatanong, na ipagisir tanong sa anong anamori, sa ligal tanong padana sa yamanan niya na paminto anong kasir ka. Naginan ipagisir tanong sa anong anamori. Inumadi si wata ka, minisuko ko ang sukas yung bayan. Inumadi si wata ka, minisuko ko ang sukas yung sa orat. Minindi ang kaon. Naubaya kay pagisin na naman, siwata kami nga pangadi sa abroad. Siwata kami nyostad. Siwata kami doktora. Siwata kami doktor. Siwata kami pa sa CP. Siwata kami engineer. Siwata kami attorney. Nabagyan ni pagisir ka sa alungan na mori. Ay pagisir ka sa alungan na mori. Ayun mga di, siwata ka. Siku kapun yan, siku wala Muslim. Ayun mga di. Gitu ni mita tarus. Ay pemberat mo ay mansukad na niyan na Muslims kaniyan. Kaya narukta naman ay ipag-isya, kagiyas wala na pinakasimbugin sa manusia sa dunia na Muslim. Na kailangan na may kaya pemberat mo ay mansukad na niyan na Muslims kaniyan. Ginasukatiru wala siya suratul Araf at wala alastu birabbikum. Bidik na tigwala asakan ikad na niyo. Yung gutwa kapambalilita siya kwata. Na ino to pembalilita kag yung uta wata na pagiwero no wala askanin ito niya, askanin ikad na niya. Na tiruon wata akalu wala shahidna tiruon manusia. Away pisik si anami amanan niya na sakay kad na. Na makagumo sa dunia na Muslim swata. Ay original yan na Muslim. Gina ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naya ka tiru yan.
si iko Sahih al-Bukhari ni alwi sa Sahih al-Bukhari nati Rasulullah kullu mauludin yuladu ala al-fitrah sulamu lamuman o ipumbota na si diimbota si iko agama Islam ay original yan na Muslim Islam pabawahu yuhawidanihi na sumbala aloksiyan nasiran ipakag Yahudi no siyan ipakabalwiro na Yahudi aw yunasiranihi nagusiran ipakabalwiro na Kristiyan. Inuman si wata ka nasalakaw dadabiyatan yan kasabot po salakaw inimbiit ko salakaw udinadang katarbiya wag matano agama Islam naipagisir ka sa alungan na mori akadiya miyo masusakan nakaapung ko Allah na Muslim nakadiya miyo masuyamanan niya nasangan na kaon na dakadang kuwasa balas dakadang sirka o mitatara suyamanan niyan nakabubuli niya na Muslim kaya manan niyan na miya talinguman niyan suyamanan niyan nakadin niya minimburat mo niyan sukadin niyan kung kaya patay niyan kaya pangindiligan niyan na diud masusuat sa Allah ande susarig ay nisarigar ka wallahu subhanahu wa ta'ala mga luksami mga pagarami kumanintaro si ko Allah apka kuantan ya sanduan pagdudaranuhu salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh